Padayon ang pagpahigayon og prayer rally sa nagkariyang sektor aron ipaabot ang suporta kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte kakasabtangang anaa sa The Hague, the Netherlands. Sa Davao City, dunay panagtapok ang mga sakop sa tribong Bago-Boklata. Nag-prayer rally sab ang mga sakop sa persons with disability. Ano ang report ni Argel, relator. Salamat din ng ninyo, Iko, Uped, Miniko, Linli, para dahil natok mo. Naghalad og mga pag-ampo ug mga testimonya ang mga sakop sa tribong Bago-Boklata gikan sa Kalinan, Baguio ug Tugbok District sa Davao City sulod sa Kalinan Gym adlawng Sabado. Gitawag nilang Tumindok Bago-Boklata Dasu Matulos, Bago-Boklata Prayer Power to bring PRRD home ang aktibidad. Present ang mga Indigenous Peoples Mandatory Representatives, tribal leaders ug tribal chieftain gikan sa nagkadiyang barangay. Kini ang ilang pamaagi aron ipadayag ang ilang suporta kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Giampo nila nga unta sa daling panahon makauli na sa Davao City si FPRRD. So nagkausami aron among hangyo sa Ginoo nga unta si PRRD mabalik siya diri sa Davao. Walay kakulian. Mga leader manipuro mauna nga ang among hangyo unta paminawon. Giparayag sab sa sektor sa persons with disability ang ilang suporta kang FPRRD pinaagi sa pagpahigayon o PWDs for FPRRD Peace Rally sa Freedom Park sa Davao City. Wala matud pa na himong babag ang ilang kapansanan aron nga sila makapasibaw sa ilang gibating kasubo sa pagdala kang FPRRD sa The Hague ug mapadungog ang ilang tingog nga unta makauli na si FPRRD. Ang among ampo nga mubarug ta sa atong rights dili but pasabot nga nami disability, dili ka kita, dili ka istorya, dili ka dungog, dili makalakaw og paspas. Karong adlaw kami magpadayag nga ang among sektor na itingog nga dili okay ning nanghitabo karon. Mitambong sab si Senator Christopher Lawrence Bongo din iyang gihangyo ang katawhan nga parayon nga iampo si FPRRD. Pagdasal natin si Tatay Digong, ipagdasal natin ang kanyang kalusugan, importante. 80 years old na po siya. Ipagdasal po natin ang kanyang kaligtasan at ipagdasal po natin ang kanyang kalayaan po. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel, relator. 1 Mindanao.